Maayong hapon kanatong tanan, maayong hapon sa akong mga kaigsuonan. Labi na sa akong mga kaigsuonan diya kang Kristo. Ako po ay usa ka sama sige hapon, ako usa ka Katoliko nga gustong modepensa sa atong pagtuo nga kanunay gi atake sa nagkalain-laing pundok nga mga pinukod, mga pundok nga kanunay nga gihimong puhunan ang atong pagtulunan, kanunay ng batikos sa atong pagtulunan. Ako naman ay dili mambatikos kundi mutubag sa ilang pambatikos. O kani akong gihimo karon para kini alang lamang sa mga Katoliko, sa mga Katoliko na wala pa masayod kung unsa gyud ang atong pagtulunan, ilabi na sa atong mahal na Birhen Maria. Usa ka mosugod, mahalad una kitag mga pag-ampo, ilabi na ang itawag nato o prayer for protection. And the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Dear Mama Mary, I humbly ask you to protect me, all those present now, and all those people in our lives whom we cherish, as well as our protection from any form of harassment and retaliation from all evil spirit. As we do this ministry, cover us all with your mantle of love and protection. For you are our mother, and we are your children. Intercede for us to the Father, that all we do and say may redound his good pleasure and glory. Amen. In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, salamat kaayo Lord. Thank you kay Lord sa kahigayonan gihatag mo kanamo karon, gihatag mo kanako nga kay ako pag-share sa akong jutay nga nahibalaan alang pag para maabli ang mga nakasaradong hunahuna sa akong mga tigsunang Katoliko nga gihinay-hinay o linlang sa mga laing relihiyon nga gustong muakit kanila, mulinlang kanila. Kini nga akong pagahimuan karon Lord, hinaot nga imong gabayan ug imong tabangan sa pagpasabot. Dili ko bot nga mang daot, gusto ko lang motubag. Kini nakapokus ako alang sa akong mga kaigsuonan mga Katoliko nga aduna sila yung mga pupo sa akong pagpasabot. Kung sa man ay kadako ang papel sa atong mahal na Birhen Maria diha sa atong simbahan. Akong isaysay, base lamang kini sa akong nahibalaan. Dili gyud inyong kompleto, dili pud ta mo kayong perpekto, pero doon ako'y gamayng i-share ka ninyo para magamit ninyo sa panahon nga adunay mo atake sa mahal na Birhen Maria. Unang-una, nga naman nga ang mahal na Birhen Maria ay gihatagan magdakong pasidungog sa atong simbahan. Unsa man di ay ang papel sa mahal na Birhen Maria diha sa Biblia o sa realidad sa iyang panahon. Diha sa Biblia, atong basihan ang Biblia. Unang-una mabasa nato diha sa Isaias 14 nag-ingon si Isaias, ako gayoy maghatag kaninyo timailhan, usa ka babaye manamkon og batang lalaki, ug siya pagatawgon og Emmanuel. Si Isaias adunay propesya nga ang Dios gayud ang maghatag og timaan. Ang timaan ang giingon ay usa ka babaye. Usa ka babaye ang timaan. Hinumduman nato ang gisulti ni Isaias nag-ingon ang Dios siya gayud ang maghatag og timaan. Usa ka babaye ang timaan ug magmabdo siya ug usa ka batang lalaki nga pagkatawgon og Emmanuel na sa ato pa ang Dios nagauban kanato. Atong hinumduman na timaan. Hinumduman nato ang tanan natong mga kaigsunan sa lain-laing sikta. Ang giilan nilang Diyos na Emmanuel na sa ato pa ang Diyos nagauban kanato. Ang Diyos nga nagauban kanato
nga gitawag og Emmanuel nga gisulti ni Isaias, adunay usa ka timaan. Unsa gani ang timaan sa Emmanuel, sa Dios nga nagauban kanato? Ang iyang timaan ay usa ka babayi ang timaan. Usa ka na sa kung rason sa simbahang Katoliko nganong naghatag kitag pasidungog sa mahal nga Birhen Maria tungod na kay siya ang gipili sa Dios harong mahimong timaan, harong dili kita masayop sa paghatag og mga pag-ampo sa pagtunol sa atong mga pag-ampo didto sa atong Ginoong Hesukristo. Kay nasayod kita nga daghan kaayong nagpaila nga Kristo karon sa atong panahon. Ug kanang ilang mga Kristo wala kay makitang timaan. Masking gani ang larawan sa maong Kristo, wala kay makitang larawan sa maong Kristo nga mao kana ang Kristo nga nakalansang sa krus. Apan ang atong simbahan ilang gihimong timaan ng atong inahang Birhen Maria base gayud sa gisulti sa balaang kasulatan nga ang Kristo nga Emmanuel ay adunay timaan ug ang maong timaan ay ang atong mahal na Birhen Maria. Sana ato kini siyang masabtan nga ang Dios gayud ang nagpili sa maong babayi. Kung mabasa nato sa Mikiyas, nag-ingon ang Mikiyas nga sa karon hayaan ko muna kayo sa inyong mga kaaway. Sabi na iningon ang Dios nga itugan una kamo ngadto sa inyong mga kaaway. Hantud manganak ang usa ka babayi nga nagbati. Kinsa man ang babayi nga nagbati nga gipaabot sa mga tawo nga naulipon sa ilang mga kaaway. Kinsa ang babayi nga nagbati nga hantud manganak ang maong babayi ug ang mga nagulipon sa iyang mga kaaway mahibalik ngadto sa iyang nasod, ang nasod sa Dios. Kinsa man ang babayi nga nagbati. Ang atong pagkaulipon sa panahon nga ang babayi wala pa nanganak sa mong batang lalaki. Ang pagkaulipon nato ni adto ay pagkaulipon sa sala. Nganumang naulipon kita sa sala tungod sa atong unang ginikanan na si Iba. Kay si Iba naminaw sa sulti sa sinalikway na anghel nga mao si Satanas. Si Iba gi-entertain niya ang mga diskarte sa anghel nga sinalikway nga mao si Satanas. Si Satanas sobra kalimbungan. Pag siya musulti, nindot kayong paminawon. Nindot kayo siyang mambula. O si Iba naminaw sa pulong sa anghel nga sinalikway. O mao kadtoy rason nga kita na ulipon sa sala. Matud pa ni Mikiyas, pasagdan ko na silang maulipon sa ilang mga kaaway. Hangtod manganak ang babaying nagbati. Ihayaan una sa Diyos nga kita mailalom sa sala, mailalom sa gahom sa yawa. Hangtod dili pa makapanganak ang babayi nga nagbati nga mao ang atong inahang Birhen Maria. Kinsa man ang ipasabot sa babayeng nagbati nga gisulti ni Mikiyas. Kung doon na mo'y ikasulting laing babae nga nagbati, nga mo'y magpauli sa iyang katawan nga katibulaag sa nagkalain-laing dapit tungod kay naulipon sa iyang mga kaaway. Naulipon kita sa mga kaaway sa panahon nga si Iba na ilalom sa gahom sa yawa. Kita ang nagmana sa iyang mga sala. Kay kung
si Eva wala pa nagkasala, dili mahitabo nga sila palayason sa Eden. Kung wala sila nagkasala, hangtod karon naa sila nagpuyo sa Eden. Sa Eden sila nagpuyo. Ug dili sila makaagi og kamatayon. Kay ang bunga sa sala, kamatayon. Ug kitang tanan nagmana sa maong sala. Ang katunayan nga kita nagmana sa sala, kitang tanan wala nagpuyo sa Eden. Kung wala kita'y labot sa sala, sa atong unang ginikanan si Eva, dili unta kita palayason sa Eden. Tua unta kita kayron nga puyo sa paraiso kung wala kita nagmana sa sala ni Eva. Apan adunay gihatag na paglaom si Mikiyas, nag-ingon si Mikiyas, hangtod manganak ang babay nga nagbati o ang nagkatibulaag mahibalik ngadto sa iyang nasod. Asa man ang nasod? Ang nasod sa Dios. Kinsa man ang babaeng nagbati? Ang mahal na Birhen Maria. Kinsa man ang bata nga iyang ipanganak? Mao si Ginoong Hesukristo. Si Birhen Maria ang dakog papel haron kita mahawas sa sala, sa pagkaulipon nato sa sala. Kay ang makasasala anak sa yawa, ulipon sa yawa. Ug ni adtong panahon na ulipon pa kita sa gahom sa yawa. Apan sa panahon nga si Birhen Maria nanganak na, ug ni adtong higayon na gisangyaw sa Dios ang iyang balaanong pulong ug gihimo sa iyang anak nga si Ginoong Hesukristo nga iyang gipatulo ang iyang dugo. Ang iyang dugo mao'y giula, mao'y iyang gibisbis, ang iyang unod mao'y gihalad sa daghang katawhan haron ang atong sala makaangkon og kapasayloan. Ug moingon kita nga ang mahal na Birhen Maria dili angay pasidunggan, kay siya tao lang, kay siya makasasala lang. Mao ka na ang pirmi nga atong madungog. Si mahal na Birhen Maria, usa ka makasasala, usa ka tao lang, dili angay pasidunggan. Mao ka na ang pirmi natong madungog. Pero kung atong hunaon si ang mahal na Birhen Maria, mao ang gikuhaan og dugo ug unod sa pulong nga si Kristo. Ang pulong nga si Kristo usa ka espiritu ug nipuyo siya sa lawas ni Maria ug miambit sa dugo ug unod ni Maria. Ug ang dugo ug unod ni Maria mao ang gigamit ni Kristo haron maluwas ang tibuok kalibutan. Haron maluwas kitang makasasala. Haron maluwas kitang naulipon sa sala. Asa man ang atong utang kabubuton sa mahal na Birhen Maria nga mo'y giambitan sa unod ang dugo nga si Kristo Jesus haron mo'y gamiton pagluwas kanatong tanan. Ngano man ang mahal na Birhen Maria ato mang biay-biayon. Gusto ko kining ipahibalo sa akong kapwa magtotoo, kapwa nasa Katoliko. Kay ang Katoliko dili gayud magtuon sa Biblia. Tapulan kayong mutuon sa atong pagtulunan. Maong dali kaayong matuis ang ilang pagtuo. Dali kay siyang limbungan sa nindot nga pulong gamit sa atong mga kaigsuonan sa laing sikta. Maong naglakas loob ako, muhatag og ideya, muhatag akong ideya haron aduna kitay ikatubag sa mga atake. Una-unaon nato nga ang mahal na Birhen Maria, siya ang gipili sa Dios haron ang iyang bugtong anak ipaila diri sa kalibutan. Siya ang gipili sa Dios para ang iyang bugtong anak atong makasalamuha diri sa kalibutan. Ang mahal na Birhen Maria mo'y gipili sa Dios para ang Dios o ang tawo
maghiusa pinaagi sa atong mahal na Birhen Maria. Nasayod man kita nga walay tawo kayang mupantay sa Dios. Walay tawong kayang mulibil sa Dios tungod kay ang tawo gikan sa yuta, ang tawo naa sa yuta, ug ang tawo dili niya kayang abuton ang Dios para sila magpantay. Pero ang Dios naghimog pamaagi para siya maabot sa tawo. Ang Diyos mipuyo sa sinapupunan sa mahal na Birhen Maria. Ug ang tawo nahiusa sa Diyos pinaagi sa mahal na Birhen Maria. Dili kayang mulibil ang tawo sa Diyos, pero ang Diyos ang ninaog karon siya ang tawo mulibil sa Diyos. Ug sa asa man kini naglibil, asa sila nag-abot, asa sila nahiusa dito sa sabakan sa atong mahal na Birhen Maria. Pinaagi sa mahal na Birhen Maria, nag-abot ang Diyos ug ang tawo. Nahiusa ang Diyos ug ang tawo. Ang langit nga dili kayang abuton sa tawo naabot sa tawo pinaagi sa sabakan sa atong mahal na Birhen Maria. Siya ang gihimong instrumento. Haron ang langit atong maabot. Pinagi diha sa iyang sabakan. Ang pulong na himong tawo nipuyo uban kanato. Asa man nipuyo ang tawo nga ang pulong nipuyo uban kanato ug nahimong tawo kinsa man ang nagpakatawo sa pulong, mahal na Birhen Maria. Kaya dako kayo ang respeto sa simbahang Katoliko sa dakong ambit sa mahal na Birhen Maria. Kay sayod kita kung wala ang mahal na Birhen Maria. Basin hantod karon dili pa nato maangkon ang kaluwasan. Miskin ang anghel, miskin ang Diyos nihatag ug respeto sa Dios, respeto sa mahal na Birhen Maria, ug gipangayo niya ang oo sa mahal na Birhen Maria. Gipangayo niya ang kabubuton sa Birhen Maria sa pagtugot. Nananghid ang mahal na Birhen, nananghid ang anghel kay mahal na Birhen Maria nga manangkon ka sa banal na Espiritu Santo. Wala gidretso panangkon si mahal na Birhen Maria tungod kay ang Dios dako kay respeto niya. Nirespeto ang Dios kaniya ug gipananghiran siya ug miuyon siya mahitabo unta kanako ang imong giingon na kita mo ang Dios wala ni pasagad ug pamabdos ni mahal na Birhen Maria, kinahanglan pa nga siya muuyon sa plano sa Diyos. Paano kung dili muuyon ang mahal na Birhen Maria? Kung ang Diyos gipaabot pa ang pag-uyon ni Birhen Maria, usa siya nagsabak sa lalang sa Espiritu Santo. Kung ang anghel mihatag og respeto og misulti kaniya kung unsa ang kabubuton sa Diyos alang kaniya, gipaabot pag yun ang iyang opinion kung mosugot ba siya og dili. Apan kitang mga tao muduna lang kita madungog nganong maghatag magbili kay Maria nga si Maria patay na, si Maria dili makadungog. O ato nang isalikway ang mahal na Birhen Maria, sa Diyos lang kami diretso. Asa man ninyo makita ang Diyos? Asa nyo madiretso ang Diyos? Asa man makabasa sa Biblia, diretso ka mo sa Diyos pag-ampo. Ayaw mo gamit og mga banal na tao. Asa man mabasa? Busa ang atong simbahan, nasayod man gyud ang atong simbahan. Nga kitang mga Katoliko, kita ang mga tawong usa sa pinakamakasasala sa tibok kalibutan. Kung kita lang mudritso ngadto sa Dios, pwedeng dili dunggon ang atong pag-ampo. Maong girekomenda gayud sa simbahan nga sa atong pag-ampo
muagi kita sa inahan. Muagi kita sa inahan. Kaya ang inahan, dili gayud balibaran sa iyang anak. Dili balibaran ang inahan sa iyang anak. Aduna kita'y mabasa sa Biblia nga nag-ingon sa Salmo 32:8. Saka nga ri ang nagsulti niini ang amahan ug kini iyang gipaabot ngadto sa iyang anak. Saka nga ri ngadto sa imong pahulayan ug dili lang ikaw, lakip na ang arka nga imong sudlanan. Dili lang di ay si Kristo ang gipasaka sa langit, pati ang arka nga iyang sudlanan. Kinsa man ang arka nga sudlanan ni Kristo nga gipasaka ngadto sa langit nga mo'y simbolo sa iyang kusog. Mao ang mahal na Birhen Maria. Siya ang arka sulod sa siyam ka bulan. Siya ang gipuy-an ni Kristo sulod siyam ka bulan. Mao siya ang arka nga giingon saka nga ri. Dili lang ikaw, pati na ang imong arka nga sudlanan ang simbolo sa imong lakas. Simbolo sa imong lakas. Meron tayong mabasa niyan sa Salmo 32:8. Sa iba-ibang salin, medyo mausob lang ang salin sa ubang Biblia, pero ganun maura gyapon ang kahulugan. So sa diretsong istorya, kinsa man ang arka sa anak, sa alang sa mga Katoliko, ang gitumbok sa maong arka ay ang mahal na Birhen Maria. Siya ang arka nga sudlanan ni Kristo. Ug dili lang si Kristo ang musaka ngadto sa iyang pahulayan, pati na ang iyang arka nga sudlanan. Mao ang Kristiyano Katoliko aduna gayud pagahimuon nga paghangyo sa mahal na Birhen Maria nga unta ang among mga pag-ampo o kami kung kami mamatay, siya usab mag-ampo alang kanamo, alang sa kapasayloan sa among mga sala. Kay kung siya mohangyo ngadto sa iyang anak, dili gayud siya kabalibaran. O dili kabalibaran ang mahal na Birhen Maria. Apan ang mga kaigsuunan nato matingala ta tingano sobra ang ilang kasuko sa mahal na Birhen Maria. Ngano man nga suko kayo nila ang suko man kayo sila sa mahal na Birhen Maria. Ug ngano man nga ang mga Katoliko mahal man nila ang Birhen Maria. Aduna ako'y basahon nga bersikulo sa Biblia na nag-ingon. Naa kini mabasa sa Lucas. Mabasa gini nato sa Lucas, dili lang ako mahatag ang exact verse, pero susunod ihatag nako ang exact verse. Nung panahon na ang mahal na Birhen Maria, ito ang rason ngano ang atong mga kaigsuonan sa ibang lahing sikta, dili sila makahimo paghatag ug pagpasidungog sa mahal na Birhen Maria, kundi puro pang daot ang ilang gihimo sa mahal na Birhen Maria. Umubasa kung usa ka verse lang, pero daghan tang mabasa nga verse kabahin sa mahal na Birhen Maria. Ang usa ka verse sa Biblia nga nag-ingon ug unsa ang rason ngano kining mga tawo dili makapagpasidungog sa mahal na Birhen Maria, dili makapaghatag og respeto sa mahal na Birhen Maria. Tungod niining bersikulo, mabasa nato sa Lucas, atong basahon sa Lucas. Aduna kitay mabasa sa Lucas nga nag-ingon si Elizabeth nung nibisita si Mama Mary ngadto sa iyang ig-agaw na si Elizabeth. Sa iyang pagbati sa iyang ig-agaw, misinggit sa makusog na tingog si Mama Mary ug mingon si Isabel, kinsa ba ako? Si Isabel, wala siya masayod nga mabdos ang mahal na Birhen Maria. Mabdos si Maria. Nung nibisita siya ngadto kay Isabel, ningon si Isabel, before siya musulti, napuno siya sa banal na espiritu.
before misulti si Isabel, napuno siya sa banal na espiritu. Matod pa sa Biblia, sa pagkadungog ni Isabel, sa tingog sa iyang agaw nga si Maria, napuno siya sa banal na Espiritu Santo. Sa pagkadungog niya sa tingog sa mahal na Birhen Maria, napuno si Isabel sa banal na Espiritu Santo. Ug nung napuno na siya sa banal na Espiritu Santo, misinggit siya og miingon, kinsa ba ako aron bisitahon sa inahan sa akong Ginoo? Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Misulti si Isabel sa maong pulong na punong-puno siya sa banal na Espiritu Santo. Mikunsad kaniya ang banal na Espiritu Santo ug misulti ang banal na Espiritu, pinaagi kan Santa Isabel sa pag-ingon, bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Bao kanay rason ngano ang mga Katoliko Kristiyano kanunay magsulti, bulahan ka sa mga bahay nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus, tungod kay ang simbahan ana nagpuyo diya ang banal na Espiritu Santo. Apan kung wala kanimo ang banal na Espiritu Santo, dili nimo kayang mosulti nga bulahan ka sa mga bahay nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Tungod kay before ni sulti si Isabel nga bulahan ka sa mga bahay nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus, mikunsad una kaniya ang banal na Espiritu ug ang iyang gisulti dili lang iyang kaugalingong personal kundi gikan gyud sa banal na Espiritu, apan nigula sa iyang baba ang pulong sa pagdayeg, sa pagrespeto ug kana wala kana sa atong makaigsuon, wala sa simbahan nga gitukod ni Kristo, tungod kay wala dito ang banal na Espiritu, maong dili sila makahimo pagsulti. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Usa ka na sa rason ngano ang ilang pagabuhaton puro na lang pagdaot sa mahal na Birhen Maria, puro lang pagsakit sa mahal na Birhen Maria, tungod kay ang banal na Espiritu wala kanila. Unsa may anaa kanila, dili banal na Espiritu Santo. Kinsa man ang mudaot sa babae nga gipasundunggan sa Dios, walang ibang mudaot sa babae nga gipasundunggan sa Dios ang iyang kaaway nga mao ang bitin, ang karaang bitin nga mao ang yawa. Mag-ingat kamo, mag-amping kamo kung aduna kay mo madungog nga laing reliyon nga mosulti nga ang mahal na Birhen Maria patay na, dili makadug, dili angay pasidugan, dili angay i-prosesyon, dili angay mag-prayer o mga pag-ampo haron sa atong mga sala mapasaylo. Usa ka na katawo nga dili guided by the Holy Spirit. Kay kung ikaw guided by the Holy Spirit, moingon gyud ikaw bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Mao ka na ang palatandaan kung ikaw giyado sa banal na Espiritu Santo, o makita nato diha sa banal na kasulatan nung kunsaran sa banal na Espiritu Santo ang iyang igagaw na si Elizabeth, misinggit siya sa makusog. Kinsa ba ako harong bisitayon sa inahan sa akong Diyos, sa akong Ginoo? Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Mao ka na ang inyong timan-an. Pag dili gani kayang musultig bulahan si Mama Mary sa mga babae nga tanan, buot ipasabot niya na wala kaniya ang banal na Espiritu Santo. Daghang salamat sa akong mga kaigsuonan kung doon na may naminaw o doon na kamoy nakuha sa akong pagsabot, sa akong gamay na nakatunan. Hinaot nga nakashare ako kaninyo. Hinaot maligon ang inyong pagdepensa sa atong mahal na Birhen Maria. Hinaot maligon ang inyong hatag og bilis sa atong simbahang Katoliko. Hinaot nga dili kamo maligaw sa laing reliyon. Hinaot dili kamo madala sa ilang mga bulatik, di kamo madala silang pangpandaot, kay lisod na kayo kung kamo malinlang sa sayop na pagtulunan, kay ang inyong mga kalagmao na katayaan niini. Ang impierno ay sobra kainit. Kung ang Biblia nga atong basehan, ang impierno adunay 7 kapilo nga init sa ordinaryong kalayo diri sa kalibutan. 7
kapilo ang kainit sa impyerno, sa ordinaryong kalayo diri sa kalibutan. Kaya lisod kayo kung masalaag kita, kay kung kita masalaag, ito atong buhaton pirmi na lang atake sa mahal na Birhen Maria, pirmi na lang atake sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Busak kinahanglan liguna inyong pagtuo, kanunay kamo maghalad og santos nga rosaryo, para kanunay maggiya kanyo ang banal na Espiritu Santo, kanunay niyong isulti nga bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga sis, kung dili kini gikan sa tao, kundi gikan kini sa Espiritu Santo nga mikonsad kay Santa Isabel. Basta dili makasulting bulahan siya sa mga bayan tanong, bulahan ang bunga sa tiyan mong Jesus, dili ka na iya sa Diyos. Kaya mag-amping kamo mga kaigsuunan. Ayaw kamo pagpalimbong sa nagkalat karong lain-laing reliyon. Susihan ninyo, pangutana kamo na sa nakasabot, pangutana kamo sa mga Catholic Pet Defender, paminaw kamo sa mga Catholic Pet Defender. Ako dili ako Catholic Pet Defender, o sa lang ko ka-ordinaryong Katoliko nga kanunay na minaw sa mga Catholic Pet Defender, ug daghan akong nakaunan nila, ug nasayad kong kamo dili tanan nakapaminaw sa Catholic Pet Defender, mao naghimo ako og vlog depensa sa mahal na Birhen Maria, ug kung tugutan pa ko sa Dios, makahimo ko dugang na pagpasabot kabayan sa mahal na Birhen Maria, kasi ang pagtulunan sa mahal na Birhen Maria taas pa kayo, daghan pa kaayo. Basin sa sunod makahatag yapon ko ninyo og pagpasabot, og daghang salamat hinaot nga mapasabot ta mo, hinaot unda aduna kamoy nakuha, ug anunay pagpalig-on sa inyo ang pagtuo, ug ang banal na espiritu inyong hangyoon nga mupuyo sa inyong panimalay uban sa inyong mga anak. Ug akong ihangyo kaninyo nga kung wala pa man kamo nagsugod paghalad og santos nga rosaryo, hinaot unta nga hinay-hinay na kamong maghalad og santos nga rosaryo sa inyong panimalay. Sa sunod atong ipasabot nganong kinahanglan ang paghalad og santos nga rosaryo. Daghang salamat, mayong gabi kanatong tanan.